Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaction ng utro kang usang cover up ni Angel Bali nga kanta at Too Much Heaven Bali sa Bee Gees ni nga kanta. Kung atong tanawon kung unsa iyang pagkanta ani o pag iyang rendition bali sa pag-cover ani nga kanta. Nindutid po ni. Pero tanawon na to kay lalaki gid ba ya Bee Gees ba nagkanta kuno siya ra po isa so babae pa yun nawa na to kay bawag ko ani nga si Angel nindot tingog gid po di ba sige di na ta magdugay pero sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon ganahan ka subscribe na hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Hindi na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Asa man eh. Murag bar bali. Nice gayo. Wow. Sa grabe gid yung pagkanta siya no kanang murag paano ba normal ra bali yung pagkanta sunod ato mag kuan gid sa iyang tingog nga nindot gid sa tingog gid pod o di lang kay ingog sa kuan mga iyon ani pong kanta okay mo pud siya mawagi nag-viral dai ni siya atong sa pagkanta kang Lady Gaga nindot gid sa tingog gid pod ay di ba sige padayon ta. Let me go, got a lot of love in store, and it flows through you, and it flows through me, and I love you so much more. Come on, love. Okay. I can see me forever, everything we went at a time. Taas po tingog dai. And love is such a beautiful thing. Wow pa pod. Oh, sexy. Bata pa tayo ni si Angel. Kuya po mo. Perform po gina yung lagi. We could turn away from the night and day and the tears we had to cry. You're my love. I can see you tonight. Wow. Everything we'll never try. Love is such a beautiful thing. Isa. Grabe. Kini nga kanta. Lalaki mag-yun Bee Gees ang kanta ni pero grabe kanindot kay gihapon sa iyong version gihapon no. Oo, makana ka bang kung kanta gyud tayong nanay gyud nga mga kuan ordinaryo nga pagkakanta. Dipindi ra maguna sa tingog gyud di ba? Oo, nindot kayo. Nindot yung tingog gyud. When you were to me, the light above, never wants to see her precious love. Nobody gets too much heaven, no, it's much harder to come by. I'm waiting in
Wapo kay kurog ba? Nobody Ang iyang gets to timbre sa iyang tingog gali. Oh, nindot kayo. It's as high as a mountain and harder to climb. Oh, di ba? Nindot yung timbre. Ang kurog mo. Oh, pino ba? A summer day, are you just such a real to fade away? Nobody gets too much. Okay. It's much harder to get by. I'm running in line. Asa mo din yung bali siya mo gikuha niya, guest singer bali siya, ana nga, ha? Oh, Well, there, thank you so much. na, Mura pag-irong ang pag-irong ihaw. ang ero gigihaw. Okay, atong na kung nadungog nakita ang performance ni Angel bali nga grabe kanindot gigayo sa karon naani siya nag-perform bali sa usa ka murag bar bali o nagikuha ba kani siya para mag-perform lang dito kay mawang kuno ni iyang kanang side sa iyang eskwela mo ni nagsuporta bali sa iya nga maka-eskwela siya o magtabang pud sa iyang pamilya bali o nindot kayo makana ko sa iyong pagkanta ni bang kini nga kanta Too Much Heaven kini nga kanta sa Bee-Gees ni siya sunod tulo ka tingog bali sa Bee-Gees sunod mga lalaki pag yun, di ba? Pero sa iyang rendition bali o sa iyang version bali sa pagcover karon no sabi ka nindot kayo oo nindot kay paminaw ng iyang tingog nga na mga gamay nga ang timbre kagmay pod nga kagmay nga mga kurog bali o di ba? Oo nindot kay paminawon. Pwede po di si Angel pumukanta po mga pangrakrakan bali o mga mga rock bali nga kanta. Pwede po rap rock o nindot kay po. Sa style di kay nga bata. Napi talent niya sa pagkanta yun. O di ba? O manang nag-viral po ng bata po kay grabe ka nindot ito ng kanta po. Kaya kuan na nagali siya ni Bayes Ganda nga pakantahon kuno dito sa kuan. Tawag ng tanghalan. Ay para kuan invite kunuhay pero ambot lang unsa po iyang reply ato ay mamangtuon to ko ni kuan Bayes Ganda pakantahon siya nga to ay tungod lagi atong nag-viral lagi siya oo mawit iniya kay nindot po guys tingog basin di di ba oo unsa man yung kasulti sa atong video karon okay commentin nyo sa comment section. O sa mga bago diha nga nakakita sa atong video karon nya giganahan mo subscribe na hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa mga tao nga wala pa kita ni okay sige di na ta magdugay hangtod sa sunod kini si Indians TV proud Bisaya peace out. Nobody gets to